14 ka magbanay ang apektado human gibaha ang tulo ka barangay sa Tibuli South, Cotabato. Samtang ang buwis buhay nga pagmaniobra sa usa ka backhoe nga hinay-hinay nga naanod sa baha sa Makilala, Cotabato, nakuhaan og video. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Guys, wala pa oh. Ang tulayo. Sa video nga kuha sa usa ka residente, makita ang paghagros sa baha sa usa ka sapa sa barangay Poblasyon Tiboli South, Cotabato, gumikan sa kusog nga ulan pasado alas 4 sa hapon adlawng Biyernes. Taod-taod. Hinay-hinay kining midako ug milapaw na sa kalsada. Sa laing video, makita sab ang mga gapnod nga nangaanod. Gikabalakan nga nasudlan na sab og baha ang mga kabalayan nga anaa sa daplin sa mong sapa. Dunasay mga motorista ang natanggong gumikan sa paglapaw sa baha sa spillway. Sa barangay Desawo, Ano bugono daw ato kanol makita ang pipila ka kabalayan nga naguba human giagian og baha. Dunasay uban nga nasudlan na sab og tubig baha. Gumikan sa kusog nga baha naguba sab kining tulay sa maong barangay. Hinuon, gilayon kining gipailawom sa rehabilitasyon. Hinuon walay na report nga dunay angol sa itabo. Matod sa MDRRMC Tiboli, anaa sa tulo ka barangay ang apektado sa maong pagbaha. Ang barangay Poblasyon, Lems Nolon ug barangay Desawo, kung asa miabot sa 14 ka magbanay dinhi ang apektado. Ang uban niini, ilabi na kadtong naguba ang mga kabalayan ang kasamtangang nagtinirpa sa usa ka evacuation center sa maong barangay nga ginaasikaso sa LGU. Sumala pa, duo lang sa sapa ang ilang kabalayan. Doon sa, sa tulay, tapos kung sa babaw, doon pa ilang balay. Samtang sa Makilala, Cotabato, Wow! makita sa video kini usa ka backhoe nga anaa sa tunga sa sapa nga gihinay-hinayan og maniobra padulong sa daplin sa barangay Luna Sur pasado alas 2 sa hapon niadtong December 30 sa milabay tuig. Kini human hinay-hinay nga nagkadako ang tubig baha sa maong sapa. Apan sa maong video, makita nga naglisod na ang driver sa pagmaneho sa maong backhoe gumikan sa nagkadako nga baha. Apan dihang daw nababag kini sa yuta nga bahin. Ay, garatol! Daw nawad ang kini og kontrol og biaksyon og tuyok. Hangtod nga gigiyahan na kini sa mga kaubanan. Kaya na! Taod-taod napasaka na kini sa daplin. Pinuon luwas ra ang 21 anyos nga lalaking driver nga nasayrang helper sa operator. Nag-extra lang siya yan kasi nag-absent yung operator ba. Tapos pinayagan naman ng boss na mag-operate kasi marunong naman. Matud sa uploader kinsa driver sa transit mixer sa usa ka construction company. Nagpaygayon kuno sila og construction sa mong sapa nga kabahin sa flood control project sa mong lugar. Apan diyang dunay nagpahibalo nga dunay baha, mihawa sila sa maong sapa apan gumikan sa hinay nga mudagan ang maong backhoe na biyaan kini. Ako po ang una nakasaka kay ako po ang gitawagan una sa nga nagbaha ba. Moto dali kog saka sa babaw. Nasinay man gud mo travel ang backhoe kasi sa truck. Matud sa Pag-asa, easterlies ang nagpaulan sa Mindanao niadtong tungura. Pahimangno sa buhatan alang sa mga nagatrabaho sa mga sapa. Una ata sa ina nga trabaho, mas dapat aware kita no sa mga inanang sitwasyon aron malikay nato no ang risgo or pening busing pagkalas no sa kinabuhi hinungdan ining pagbaha. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.